Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og pagpang-apply. Kay numdum ka pa ba sa imong labing unang pagpang-apply og trabaho? Unsang kompanya ang imong gi-applyan? Unsang trabaho ang imong gustong masudlan? Nagmalampuson ka ba sa imong labing una nga pagpang-apply? Ako, ambot source of pride ba ni or source of misfortune? Wa gid ko laing trabaho nga naswayan. Samtang nag-eskwela ko sa kolehiyo, scholar man ko sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, nahibaw ko sa kondisyon na human sa among graduasyon, human sa akong graduasyon, sa uban akong mga kauban, sa akong kaubang scholars, kinahanglan mo trabaho og labing minus 2 ka tuig sa mga kompanya sa Abuitis. Dili pa kayo dako ang Abuitis Group of Companies di atong Kigayuna, pero daghan na kayo sila mga kompanya. Doon na sila bangko, doon na sila uban pa mga negosyo dinhi sa Subo ug sa mabahin sa Pilipinas. So nangandam na kundaan nga inig graduar nako, kuhaon ko sa Abuitis. Ibutan ko nila og departamento o ibutan ko nila og kompanya nga muhaom sa akong nakatunan. Ang nakapait, akong kurso sa kolehiyo, political science. Ug gisungo ko sa akong mga kaubang scholars, kada imong trabaho bay, way gamit ang wa kay po sa Abuitis. Di ka kapuslan sa Abuitis. Unsa may kompanya sa Abuitis nga nakinala political science graduate? Pero ang Abuitis, wasa mong specify unsa nga mga kurso ang kuhaon sa ilang mga scholars or sa ilang mga grantees. Kaya doon naman ito sila mga scholars na pabayran ang kabahin sa tuition fee. Ang kabahin sa tuition, diligid hingpit nga libre. Ang amo, scholarship to. So 100% yung mga libre. Doon na pa may allowance sa libro, doon na pa may monthly stipend. So pati ginamong haya-haya. So, wagin ko magmain nga bugti sa kaayo sa Abuitis na sa ilang generosity, patrabahoon ko sa ilang kompanya og at least 2 years. So, kung makauyon ko, maybe adton lang din ko magpabilin sa ilang kompanya. Pero malagi tayo sungog na problema ito ng Abuitis, di mo liyon sa ilang trabaho itanyag ni mo, kaya manay po sa imong kurso. Kaya kining political science, kasagaran sa unang panahon, sa akong panahon, 1980s, mid-80s ko nag-graduate o political science diya sa University of San Jose Recoletos. Kasagaran sa mga political science graduate sa una, mo proceed sa law, mo kuha og abogasiya. Sumura na gid siya o preparatory sa abogasiya ang political science. Or, kung graduate og political science, mahimo ka motudlo sa eskwelahan. Mahimo kang kuha og magtutudlo. Or, proceed ka og lain ng mga pagtuon. Ang katapusan akong semestre sa University of San Jose Recoletos, actually ni-graduate ko sa San Jose 1987. Pero ang katapusan akong full load na semestre, kay katong katapusan akong mga semestre sa San Jose, tungod na lang to sa akong ROTC. Dugay ko nag-graduate tungod sa kakuwang na ko sa akong ROTC. Kay tungod sa kontrobersiya sa ROTC nga ako natin nasugilo ninyo ko pila na kahigayon sa akong mga programa nga nung dugay ko nagkagradwar sa ROTC. Ang ako yung last full sem sa San Jose, 9 units na lang. Kaya kugihan man kayo kung mo pa-enroll. Kasagaran, kada semestre pa-enroll ko 24 units, 21 units. Di kausab, I think tungkol sa laboratory, kapin ko 24 units. So dali na kayo kung ni-graduar. So akong last sem sa akong 4th year, sa second semestre silbi na ako sa akong 4th year, 9 units na lang ko, so tulong na ako subjects. Kanang 9 units pasabot nga dako kay kong bakante sa akong oras. Akong classmate sa Polsay, kailati-ali mo niya, kay inila kay ni siya nga, pero kuha ni siya, di ni siya komentarista. Magsusuwat ni siya, ganahan ni siya magsigig suwat. Pero pareha mig edad ni, pareha mig sinugdanan, tagaming lanilya ni siya. Siya nagsulti nako nga naay bakanting trabaho naay bakante ang DYLA. Kinahanglan silang reporter. Ikaw naman kay load, gamay naman lang kay subject, part-time dito.
Ingna lang dito nga nag-eskwela pa ka, pero sugod na kagtrabaho dito sa DYLA. At least may baw na kaasa ka pa doon. O inigraduar ni mo sa college. Hindi ko mao ba? Kung saan man ang bakantiha siya, sa kuyog lang ta. Pagsulat na nag-application letter nga mo apply kag reporter sa DYLA. But before that, ko kadungog ng DYLA. Di ko tigpaminaw sa DYLA. Ako paminawon sa una, mga drama man sa DYCB. Ang mga komentaryo ng Talius Bacalso, nilang Vic Abangan, nilang Raul Araneta, nilang Mix Enriquez. Si Mix Enriquez, DYLA na to, pero what ko kahibaw sa mga sa news sa una, hindi ko tigpaminaw DYLA, kaya news man to, ang programa ni Serge Remondes DYLA. Mas tigpaminaw ko sa DYRC. Nilang Roy Ladiona, ni Era Tony Avila, ni Patsy Digo, ni Rex Ricarte. Mauna sila yung mga si Edgar Gutierrez, si Attorney Maria Jane Paredes, Nini Caballero, o uban no Nini Parawan, o uban pa nga mga broadcasters sa DYRC. Of course si Rolly Chica sa DYBU, o uban pa na si Ramonito de Rosario. Namunto sila yung mga bantugang tingog sa DYRC sa una. Of course si Art Maloy, si Johnny Posong, dito man ko magsugod yun sa radyo sa ako mga entries sa Adventures of Johnny Posong. So ingos Warli Villasencio kuyugan tika Warlito Villasencio ni Antinon ngangan. So suwat ko og application letter, wa ko kay bawo unsa akong pagsuwat og application letter, first man to nako nga pang-apply og trabaho. Nanglakaw rami gikan sa University of San Jose Recoleto, so by Miss Dan Magallanes, Lahos Plaza Independencia, lahos ngadto sa Pier 1, sud mi sa Dim Conto compound. Mamuningan sa compound nga nahimutangan sa DYLA sa una. Wa pa nang dako kay building karon sa DYLA na mo na karon katupang karaan lang building sa DYLA nga na ang DYLA nasa second floor. Ang first floor adto mao to ang mga opisina sa mga doktor, katong mga health services sa Associated Labor Union sa ilang mga membro nga apil ang mga trabahante sa Atlas o uban dagko nga mga kompanya sa Cebu Shipyard, uban dagko mga kompanya nga giduma or ang Union mao ang Associated Labor Unions. Nganong si Warlito Villasencio may nakadungog o bakantes DYLA kay si Warli Villasencio taga Minglanilla. Unya ang unang asawa ni aning Serge Remondes, Herbias man, taga Minglanilla. Si Ma'am Rose Herbias ang iyang unang asawa. Eventually nagkabuwag sila mo itong namin yung balik si Serge Remondes. So dito na ko. Susam. Pag-abot na mo sa DYLA, di lagi guting paminaw DYLA. Wa man diya Serge Remondes na absent man sa iyang programa. So among gi-timing nga mahuman na ang programa, ikabot na mo aron ma-interview ko ni Serge Remondes. Ibon yung sa ni war, wa ma Serge. Siya sige. I-submit na imong application letter ni Sam Costadilla. Kay si Sam Costadilla mo news director sa DYLA atong higayuna. And of course, technically si Sam mo nagkinahalang reporter kay reporter man ko sa news department service sa DYLA. So ingon si Sam nga na di ko ka gibasa niya ang kanang tingog ni Sam Costadilla mao nang ginatingog sa una pa. Di ko ka action ani dong ining imong application kay si Serge man gyud mo mo. Ako ni hatag ni Serge pero tinuod na sulting Warli na nakinahanglan mi og reporter. Ingon siya nga naaman imong telepono diri tawgon lang kanamo sa kon tulad ko telepono sa una. Yes, ako telepono sa boarding house. So tawgon lang ko nila kaya ang boarding house sa una diya man sa Lakandula sa barangay San Nicolas sa may Lakandula si Padilla doon sa Tabuan na may namatoy local number na ito 1984 ni. So nang-apply ko sa DYLA December 1984. So taabot na mi wa mong gitawag nako antud si Warli sa ingon bay ingo Serge bay dawat na ka report na ka. So girili lesan nga to Warli kay silingan lagi sila sa Minglanilla nga si Warli abot nga nuwa siya gito siya mag-apply ganahan na gito siya magsige suwat sa iyang mga artikulo kay contributor man to siya sa mga newspapers din sa Subo. Wag siya nang apply. Si Warli karon na minyo og Amerikana tuwa na siya magpuyo sa Washington DC. Kunya at home kay siya dito sa politika na sa Estados Unidos. Katapusan na mga istorya sus. Kasuhito na niya sa mga politika sa Estados Unidos sa mga maniubra, mga palusot sa mga Republicans, sa mga Democrats, sa House of Representatives ug sa Senado in Kuwar.
Murag anak na ka magkomentarista sa Estados Unidos, wa na ka sa Subo, mas dako na ang iyang field of interest ba sa politika. Pero ganahan gyud kito siya politika. So pero daghang salamat ni Warlito Villasencio, siya may nakasugod nako. Without him, amot masud ba ko og radyo or tingali mas dugay ko na masud sa radyo. So nagsugod ko DYLA December 1984. Sa ato pa ang kasagaran ni adto ang graduation aron mas Marso. So nag-eskwela pa ko December, January, February, March. Katapusang 4 ka buwan sa akong final semester sa University of San Jose Recoletos nag-eskwela pa ko. Pero wa lagi ko kagraduar tungod sa akong deficiency sa ROTC na akong kurso. Mauto nga dito pa ko sa pero wa na ko'y klase, wa na ko'y subject sa USJR. Amot nga nung gitolerate ito sa Abuitis nga nung nagpabilin ko sa akong trabaho sa DYLA. I think pagkahibaw sa Abuitis nga doon na ko'y trabaho, mawa pa ko mo graduar, ingon nila nga anak na lang ka diha. Sa murag wa gyud tiyali sila nakitaan sa nga luna para nako sa ilang mga kompanya. Kay di pa man lagi ino nakadaghan ang mga negosyo sa Abuitis Group of Companies ni ato kigayuna. So mo to ang akong unang pagpang-apply trabaho ug hangtod na-retire ko, maura gyud ang akong trabaho. Wa gyud ko kasuway og laing trabaho. Ambot kun unsay akong gama, kung nakasuway pa ko og laing trabaho, kung na-expose ako og laing field, maybe lahi ang akong gidangatan karon dili ko retirado nga broadcaster nga hantod bisan after my retirement nag-broadcast lang gihapon ko sa lain nga plataporma. So muna sa laktod ang akong kasinatian sa unang pagpang-apply. Pero kalahi sa kayano, sa kasayon sa akong pagpang-apply o sa ako na pagtrabaho. Kaysa dihang nahimo na kong manager sa DYAB, nahimo kong news manager sa TV News, sud sa pila ka tuig sa ABS-CBN din sa Subo, haskang kutiha na sa proseso sa aplikasyon. Kay kami na may mga interview sa mga aplikante, sa di pa na mo ma-interview ang aplikante mo, agyo na sila sa HR, pangayuan sila og TIN, pangayuan sila og daghan kay mga dokumento, pangayuan sila og transcript of records, pangayuan sila og graduar ba sila. Ako ang mag-graduar, wa ako pangayuan og transcript of records, wa ako pangayuan og diploma, wa ako pangutan adi ko ng high school, wa ako pangutan ko sa akong kurso. Diretso. Moto nga sa DYLA 1984, nabalhin ko DYRF 1991 I think. Nabalhin ko og DYAB 1995. Wa gyud ko pangayuoy og mga dokumento. Wa gyud ko pangayuoy mga papeles. Puro ba lang og ama ubay, mga apply ka sige. Or sa kadto sa DYAB gi technically gi pirate mami adto, kuha mami sa ABS-CBN. In fact, daghan kay mi nakuha sa DYRF para sa DYAB. Ang bugto na yung requirement, pasuwaton may application letter. In fact, naingon pa ko nga, nung suwat pa man application letter, inyo maming gikuha. Siya dili, para HR na. Para na-record ang HR na nang-apply mong trabaho sa ABS-CBN. So, pagkasunod na, susuan na, ang requirement, kinahanglan mascom graduate, ang edad, maokini, maokana, daghanan na requirements mo. Itong akong giinas, mamtata, 5 CD, mga interview, mga aplikante, mamta. Kining atong kakutikutihan o requirements mamta, di ko kasuod diri sa ABS-CBN. Kung naabdan pa ko. Kaya di man ko mass com graduate. Political science graduate man ko. Wa gani ko bisan usa na lang ka unit sa mass communications. Kaya niya itong gigayon na, wa pa masaya mass com. Sa ako laging pag-eskwela, sa kolehiyo, duha pa ka eskwelahan din sa Subo ang nag-offer of mass communications. Una ang St. Teresa's College, na pulos ra babay, so di ko makasuod sa STC. Nakasuod ko eventually sa STC, isip pagtutudlo sa ilang mascom, sa Cebuano News Writing. Pero wala ko'y paglaong makasuod dito isip estudyante sa ako pang pag-eskwela. Ang laing eskwelahan na mudawat og laki og babay, mascom, ang UP. Pero ang UP, sayo man kay nang ilang APCA, kanang ilang entrance examination. Unya, dugay man kay kung nakapa-enroll, kay dugay man kay kung ni-qualify sa ako scholarship sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. So by the time na nagsugod na mo, pa-enroll na ko, wa na sirado na ang UP, final na ang ilang mga estudyante, mga incoming students nila para sa mass communications o sa ubang mga kurso. So mo na istorya nga naluoy kay ko sa ubang mga aplikante. Mo nang kasagaran, si Tata makabantay tiyali, tanang aplikante nga among interviewon, ako yung recommendation, dawaton kay
sus kalisod kaning ilang gisagubang kasayon sa among pagpang-apply sa unang kalisod na ug I think hangtod karon labihang lisuran sa pagpang-apply sa di lang sa mga media organizations kundi sa tanan gitili nga mga trabaho. Ug napukaw pagbalik ang akong simpatiya sa mga aplikante sa trabaho. Diha nagpasiugdan nami og mga job fair. Katong among job fair sa ABS-CBN, among job fair with the Cebu City Government, among job fair uban sa Konsolasyon, sa Liloan, sa Talisay City, sa Cebu Provincial Government, o sa ubang mga local government units nga Lapu-Lapu City, Cordoba, na nagpartner namo og job fair, hilabihang lisura in town sa ilang pagpang-apply. Itong listahan sa requirements nga mo mga apply ka og job fair, kailangan daghang kag kopya sa imong resume, kailangan daghang kag kopya sa imong biodata. Pila ka kompanya ang imong applyan mao say gidaghanon sa kopya sa imong mga dokumento. So perti in town dakuan nilang mga folders, perti dakuan lang baga kay sila mga envelopes nga dadon in town sa ilang requirements niya. Doon na pa sila makalimtan, sus maghilak nga magbalik na sad, magpasirok sa sad, wa dara ba sila kwarta. Wala na bitaw. Luoy kaayo ang mga aplikante og trabaho. Mo tong nasikog pangutana ni Sir Fidel Magno, wa pa mo retire si Fidel Magno sa Department of Manpower Development and Placement. Kasi si Sir Fidel may nagtudlo na mo sa upapadayon ng job fair. Kung Sir Fidel, saan man na ito paghimong masayon? Na kung mahimo ba, ingari nila siguro sila makatrabaho. Ingon Sir Fidel, kung iti mahimo aliw tungod na sa itong educational system. Ang ato mga graduado, mismatch sa gikinahanglan sa mga kompanya. So, kasagaran, requirements sa mga kompanya, dili mao ang products o na-produce o mga graduado sa ato mga kolehiyo o mga universidad. Di lang din Subo, hasta sa ubang bahin sa Pilipinas. Hinaot, dugay naman ka ito na diagnose ni Sir Fidel Magno ang mismatch sa mga graduates o sa mga requirements sa industriya na address na karon sa atong educational system. Kaya kung wa pa, grabe, kakuyaw, kadako sa justisya. Gasto ang mga ginikanan o ang mga estudyante sud sa 4 ka tuig nilang paghago sa pag-eskwela only to find out upon graduation nga ang ila din gi-eskwelahan dili mo gikinahanglan sa mga kompanya. Lahi din gikinahanglan sa mga industriya. Kadakong inustisya ana ngadto sa atong mga estudyante, ngadto sa atong mga ginikanan, hasta sa atong mga magtutudlo, hasta sa atong mga educational institutions. So hinaot by now, doon na tie up, doon na coordination ang mga academic institutions o ang mga chambers of commerce, ang mga kahumpungan sa mga industriya, mga kompanya, unsay specific nila nga mga panginahanglan aron ma-address sa academe. Unsay skill set nga ilang gikinahanglan sa mga trabahante ma-address sa mga academe aron ang ato mga graduado mutakdo, mutukma, mutagbaw sa mga panginahanglan sa mga kompanya o sa mga industriya. Kaniadto gi-discuss to sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ang model sa Germany. Doon ay usa ka eskwelahan din nga giingon ana ang model na ang mga kompanya mao imo umol og kurso. So unsay panginahanglan sa kompanya mao kurso nga ilang i-offer sa maong eskwelahan. Aron nga ini-graduate dito sa mga kompanya nga nag-umol sa maong kurso mo nagihimo sa Germany. Ang mga industriya dito sa Germany doon ay participation sa pag-umol og mga kurso. Actually mo sa gihimo sa TESDA. Doon ay mga kompanya din sa Subo, magkinahanglan ng mga trabahante na wa-i-produce sa atong mga eskwelahan karon, musumiter sila nato sa TESDA og modules. I-review sa TESDA, sakto ba ang ilang modules nga ang mga graduado sa ilang modules makamao sa pag-operate sa ilang mga makina, makamao nga mo tuman sa ilang mga gimbuhaton, sa ilang mga specific na requirements sa kompanya, siguro na makatrabaho. But of course, kuno karon ang ako sa reklamo na dawat sa mga negosyante, ang mga batanon kay mga aplikante, mutilaw ba lang? After 3 months, 4 months, mo resign. Kaya di ganahan sa ilang trabaho. Sa kung sa hangyo, mas way lang. Paabtalag 1 year, kaya liyong kamaon na ka mahigugma sa mga dili. In fact, mag-resign na nila, isawa pa sila laing trabaho. Ingon anak, kung may attitude ron sa, so ato na ito kiyon separately sa umabot na ito ng mga panahon dayong kilong-kilong. Napukaw ang akong interest ining pagpanrabaho atong advertisement sa SM na atong gi-feature sa atong baruganan sa niaging adlaw na hilabihan naghanang requirements para sa sales clerk, para sa store operations nila, para sa ilang mga bagger, kilang college graduate, kinahanglan nga mao kini ang height, mao ni ang edad,
kalahi ra sa requirements sa ato mga politiko nga able to read and write ra gyud. May requirements sa pagka-presidente, pagka-vice-presidente, pagka-senador, pagka-kongresista, pagka-mayor, pagka-vice-mayor, wa gilain na requirements. Pero kana gi tuyo man gud na sa 1987 Constitution aron pagpatigbabaw gyud sa demokrasya. Na tanang Pilipinon, basta Filipino citizen, basta of certain age, i-presume nato nga doon na siya igong kasinatian sa kinabuhi, mahimo na siya molingkod. Pagka mayor, pagka gobernador, pagka kongresista, pagka senador, pagka vice-presidente, pagka presidente. Ato nang na-realize sa panahon ni Erap na si Erap wagi klarong nakamauhan. Moto nga ang advice madawat ni Erap sa buntag tinarong pa kay sila patong Joker Arroyo mo advice niya. Ini kagabi na ang mo advice niya ang mga sila Chavit Singson naman, silang Atong Ang naman. Kadto naman mga palahubog sa Malacañang, mausab ang desisyon ni Erap tarong unta kayo sa buntag, mausab ini tungang gabi sa iyang gitawag nga Midnight Cabinet. So dito na realize nga maybe sayop ni ang sa konstitusyon nga way klarong requirements para sa ato mga government officials. Pero lisod ang pagpang-apply sa mga trabaho karon. Na-realize na nako karong bag-o, di lang kumusulti og mangangan. Istorya ko o mga tagnuma o dako nga institusyon din sa Subo. Unya, nang interview ba sila og aplikante sa usa ka importante ka posisyon sa kumpanya. Ang aplikante kanhi trabahante na sa maong kumpanya. Unya, ni resign, ni balhin og lain trabaho, pero karong bago ni balik. Pero niya gi-applyan na trabaho, mas dako nga pwesto. So, ya sa iyang pagtrabaho sa maong kumpanya, kung ano siya hilumon, kanang mapanaganon, tagsa kay motingo, kanang muraog timid ang ilang characterization niya. Sus, nakugang sila pag-interview na nila sa iyang pwesto. Assertive naman kayo. Yung ka bang maay na kayo manulti ba? Na mauni akong plano, aning akong posisyon, mauni akong buhaton, mauni ako nakamauhan, doon na kayo wa makamauhan, pero interesado kung makaton, ini mo mga aspeto sa operasyon, maukini, maukana, as kang believe kayo sila. Na, doon na sila mga pangutan na di siya kamao, wa siya itubang, muingon na siya nga, muprangka siya, wa ko kahibaw, ana, pero willing ko nga makaton, willing ko nga magtuon. As kang, so believe kayo sila sa aplikante, pero kuti mangug kayo na ba nga, kana bitong committee ang mo interview nimo, pero yung mamtata singko si mao kuno nag best way of recruitment karon na dili lang usa, dili duha kun dili komitiba. Kay ang komitiba kuno dunay lain mga biases o prejudices, dunay lain nga mga interest na hopefully ang labing haom gyud mo imong kapasar sa interview process. So hinaot unta nga kuha mi sa labing maayo nga mga reporter sa ABS-CBN sa among panahon. Pinagay atong committee interviews nga among gipahigayon sa ABS-CBN sa una. Pero ako yung labing dakong sugilanon ninyo karong hapon. Naigo atong wanted ad sa SM nga bagger. Doon ko kaila, suod kay ni siya. Suod kay ni siya nako. Di lang na mag-isot o mangangan. Nang-apply siya o bagger. SM. Dili Subo. Na-apply siya bagger sa SM. Gingnan siya na di ka madawat kay dili ka college graduate. Kada bitong walk-in lang na application. Nang-apply lang siya. Wa man siya mutubag o wanted ad. Nato na siya. College graduate ang kinahanglan sa pagka-bagger. Katong latest nga advertisement sa SM nga ako nabasahan, gi-reduce na nila. College level na lang. So at least 2 years sa college, gi-reduce na nila. Pero itong higayuna, pila na ni ka, batanon pa ko aning istoryaha, college graduate. Ang requirement sa SM para bagger. So wa siya madawat sa pagka-bagger kay wa man siya kagraduar sa kolehiyo. Wa siya kagraduar sa kolehiyo kay pareha nako, wa siya katiwa siyang ROTC. Lahi nako nga pila na lang ka unit sa ROTC akong kuwang, siya wa gid siya kasugod. Ug kuwang ROTC kay gipasaligan siya maguwang nga i-exempt siya sa ROTC. Ito ni mga kaila iya maguwang sa militar na ma-exempt siya sa ROTC. So sang iya maguwang na busy man, nataligaman, ni-graduar na siya, na-absan na sa panahon, wa na maatiman ang iyang ROTC. So wa siya kag-graduar sa college. Kaya di mo kag-graduar kung kuwang kag-ROTC. Pila ko ka units ang ROTC. So, mo ito yung problema niya.
Duwa siya madawat itaon sa pagkabagger. Pero doon naman siya pamilya. Yung gusto niya mutabang ba sa iyang mga ginikanan na responsable ba siya sa iyang pangkabatanon. So naningkamot siya nga mga apply, pero ang iyang problema, pangka siya, kaya dili siya graduado sa kolehiyo. Kaya kasagaran sa mga trabaho din ni Subo, kanang graduado kag kolehiyo. Di gani ka graduado sa kolehiyo, di gani tan-awon ang imong qualification, di gani susiyo ng imong skill set. So kato sa mga employers, no, discriminatory kayo ng inyong gihimo. Namura ba ugway lami ang dili graduado sa kolehiyo? Or maybe tungod na siyang kaasyuso, kay daghan kay mga aplikante, magkapatuyang mo diha og pili, pero sus kada kong inustisya ining inyong gihimo. Sama ining atong masaksiyan sa susugilanon nato karong hapon. So nagsige siya pang-apply, siging reject, kay dili siya college graduate. Maayo na lang, doon na siya silingan. Na nakahibaw, may kay siya duki-duki mga electrical connections. May mga may iyang gi-eskwelahan. Wala siya kagraduar, pero may kay siya electrical connections. So ang iyang silingan ni ingon na, bay, na ako'y kontrata sa Qatar. Muti yun sa ito pagsudog, kontrata siya silingan, maybe through a manpower agency o placement agency, ipa-organisar siya og team of electricians, yan dadon nga to sa Qatar. Niya, sakop siya ang team, wala kinahanglan na nga, graduado ba kag kolehiyo, basta mo garantiya siya nga kamao. Niya, kamao man siya. Natagbaw mo ito yung silingan nga, kamao siya. Kay ipatabang-tabang siya silingan sa pipila sa mga projects din, kamao magin siya. So, gida siya sa Qatar. Pila siya katuig dito sa Qatar. Perting mingawa siya kinabuhi dito. Pero, baid gina niya katakos. Kat-kat sila mga buildings, taod sila dito mga connections, higanti nga mga buildings sa Qatar, pating inita, sige sila trabaho. Haskang lisuras kinabuhi. Pero kamas siya, kamas yun. Ang kamot niya siya. Parang doon ay kita, doon siya gagmay mga anak. Doon ay mayong ugma yung tao ng iyang mga bata. Nahuman ang iyang kontrata sa Qatar, balik siya din ni Subo, gidana siya, lain na sa kontrata para Singapore. Paugyapon ang trabaho din sa Singapore. Pero arang-arang ang Singapore, kay doon naman sa Subo. Usa naman lang ka, pila lang ka oras ng flight, gikan Subo pa ng Singapore, 4 hours. So mas, dali na ba siya makapauli ba? Dali na kayo layo, di kayo tako ang plitihan. Di na siya mingawon sa iyang pamilya. Pero mao gihapon niya ang trabaho. So kini siya nahimong overseas Filipino worker. Bisag dili siya college graduate. Karon nakakita po sa mga requirements sa Philippine Overseas Employment Administration o sa mga agencies. Kinahanglan sa college graduate. Una ka graduar, una ka katabaw sa ubang kanasuran. Kinahanglan NC, National Certificate. Ikan sa TESDA. Aron ka haskag dikhanan ng mga requirements, pero kini siya tungod atong team sa iya silingan mo na ba ang team mo i-certify nga kini garantisado nga team kamao ni na mo trabaho o mga specific nga mga projects. So pagbalik niya dinhi, nangandoy gid siya nga mayon ta makatrabaho gid ko sa Subo. Kay para maduol siya sa pamilya. Mo lagi ang iyang mga employer magkinahanglan man gid nga college graduate siya. So nagampo siya. Hinaut Ginoo makatulong kong employer na muhatag na kong higayon, mutanaw sa kong abilidad sa way pag kwinta na dili ko graduado sa kolehiyo. Sa anak ka higayon, natsabahan man siya. Nang-apply siya og usa ka kompanya. Ang iyang employer, wa mo sa likway niya, bisan ko nahibawan nga dili siya graduado sa kolehiyo. Giingnan siya siyang employer, kamao man kag electrical connections. Pakit-on lang tika, sir. Tanawa lang akong abilidad. Ingon ang employer, sige. Suway ka, suwayan ako. Suwayan tika. Mahalang di ka graduado sa isang wa kay lisensya sa imong pagka-engineer. Sus, pag trabaho niya sud sa pila ka buwan, believe man kayo yung employer. Ingon yung employer, kangilngig mo din mo. Yung mga kay siya mo daw mga tao ba? Kaya kipada naman siya mga tao. Puno naman siya og head sa iyang gamay nga departamento. Unya, ni-expand ang employer o mga negosyo, siya na mo install sa mga electrical connection sa bago nga mga establishment sa iyang employer. In other words, samtang nagtubo ang negosyo sa iyang employer, nidako sa bagyang posisyon. Until eventually na-realize sa employer, kagilgi ko potential ni bata. Dili na siya bata. Pila na siya katuig nga narabaho. So, higing na siyang employer na pa-eskwelahon tika. Na may
mo eskwela ka, maputol imong trabaho din, mawa imong panginabuhi, na ay klase nga weekend ra. So, atol sa imong day off, atol na to ang imong pa-enroll dito, ingnang eskwelahan, unsa ka adlaw kinahanglan nga tuwa dito, pa-enroll dito, niya mo atong i-day off. Kanang adlaw nga nakay klase, day off ka, para dili maputol imong trabaho, di maputol imong panginabuhi, para sa imong pamilya. Mao ni ang programang gitawag og itiyak. So, eskwela siya. Yun, nasuod naman siya siyang employer. Hindi siya employer na kay mga bata. Ano na, sir? Kung sa mga graduhan yung mga bata. Yan, like, akong eldest, sir, mo college na niya. Hindi mo paigo ako sweldo. Ako na natin yung patrabahoon, bisag imbis mo trabaho college, or nakuha na lang ako vocational, para na, siya unsa may kurso ginahan sa yung bata, engineering, ganahan sa akong bata, engineering. Ingon ang employer nga, sige, pangariay mong bata at tanahon ko, makatabang pang kumpanya siya pag-eskwela. Sige, paadto niya iyang anak, i-interview sa HR sa kumpanya, may decider ang employer, imo ang scholar sa kumpanya ang iyang bata. Super team niya yung wawa. Mura man, nagdungan pa yun silang eskwela, siyang amahan o ang iyang anak, na pulos gigasuhan sa kumpanya. Pero, lisod man, ang kahimtang sa panahon, salamat siya wayo sa iyang employer. Laktod pagkasulti, ni-graduar siya sa engineering. Doon na siya licensed engineer na siya karon diri sa ato sa Subo. Ang iyang anak, humas pila ka tuig, ni-graduar sa engineering, lisensyado na sa mga engineer diri sa ato sa Subo. Kining aplikante, diya siya mong graduar sa ITIAP sa Cebu Institute of Technology University, CITU. Ang iyang anak, scholar sa iyang kompanya, graduar of engineering sa University of San Carlos. Nagtrabaho ng iyang anak karon. Kunya, dako na siya pwesto aning iyang kompanya. So, way kinutuban ang iyang pasalamat. Ining employer, manisugal, pagkuha niya, bisa dili siya graduado sa kolehiyo. Kung kining mong employer pareha pag-attitude sa nangagi ning mga employers nga iyang gi-applyan, na pagkakita na dili siya graduado, murag makakita red flag, nga wa na gani siya hatagi, higayon papakita siyang katakos, asa ka siya punita karon tingalig bisag dako na siya pangidaron, sugal lagi po sila pagpantrabaho ngadto sa ubang kanasuran. Jadi man siya graduado sa kolehiyo, mas limitado ang iyang opportunities. So kadako no sa injustisya sa mga dili graduado sa kolehiyo. Mura ba wa na to hatagi og value ang experience, ang skill set, ang aktual nga katakos, ang mas dako nga interest, ang passion sa pagserbisyo sa kompanya tungod lang kay white papel, white piraso sa papel sa graduasyon, sa kurso na ilang gikuha. I think dako kay nang sayop ug dako kay nang kawad-on sa mga kompanya. Kung mao ni himuon nila nga requirement, angayan mong usab sa inyong recruitment system na murag nahikawan ang inyong kompanya sa labing takos nga mga trabahante tungod anang inyong pag-insister sa college graduation is it requirement. Mura ba og kung makagraduar ka sa kolehiyo, mas kamao ka sa wa makagraduar. Sus, kadang hawa ka graduar sa kolehiyo, karon tan-awa kinsay kinadatuan nga mga negosyante, wa ka graduar sa kolehiyo. Pulos mga dropout. Bill Gates, si aning Steve Jobs, ang mga tag-iyas Google, wa man na sila katiwas sa ilang mga kolehiyo. Diha na sila nitiwas, kipanghatagan na sila mga honorary doctorate degrees, dato na kayo sila. Nilampos ng ilang mga negosyo despite their non-graduation from college. So inaot ang itong mga employers makarealize anak. Kamu mga tag-iyang mga kompanya nga naminaw karon, hinaot makarealize mo nga daghan kay mga dili college graduates nga mas takos pa, mas kamao pa, mas passionate pa sa ilang mga trabaho kaysa mga graduado sa kolehiyo. So kining aplikante pagka-bagger nagibalibaran pila na kadekada ang nilabay sa hilom sa kinauyukan nga bahin siyang kasing-kasing nakapasalamat nagisalikway siya sa pagka-bagger sa SM. Kay kung gidawat pa siya sa pagka-bagger, posible wa siya kasugat ining employer nga nihatag niyang higayon sa pagpakita siyang abilidad. Maybe wa siya kahitag employer nga nipa-eskwela niya, nipatiwas niya og engineering. Maybe wa siya kahitag employer nga ni
himo scholar sa iyang bata. Tingali hatod karon bagger pa siya. Uban ni Dr. Iris o ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsuporta, pagsalig sa atong panahon dayong kilom-kilom. Dengan salamat, Sibi girl. Kaduka-duka man da bingbing girl.